Itong video bito sa Notorious Men in Black. Kakuan ka ng Men in Black. Tayo na alien shit nga may tabo. Alien phenomenon. Like, nasa nakita UFO, nitugpa na. Tingala sila nga, pagkataod-taod, naimudoon sila nga Men in Black. Duhagi daw na, kanang hinahinala kay itsura kay ang naong murag nagmaskara bitaw nga murag matagak ang alien. naong. Murag anak po, ginaurom ka. Pilan. Mata Ay, ka. ang orom nako, regular siya pag first time nako sa isa ka balay. So, dari sa giurom ka, kalugar. giurom ka dari. Murag, Fuck. natoy time na nakitulog mi sa akong lolo, magbuntis akong mamagod. Patulogay nako, dalit lang og kasagit akong lolo. Kinsa man ka? Ali diri, nagkuha sa Sundang. sundang. Yamas niya. Mo di ay, nay nagtingog-tingog na sa ato. Maklaro man kung Totoo ba ka og paranormal shit? Totoo ba ka? Motoo pero wala pa ko ka-experience. Wala gid. Like wala gid. Siguro nagapay pa ramdam pero Sa naramdaman mo. gaparamdam pero di na ako maramdam. Seryoso, wala gyud kay kanang ka mystery. Wala. Basig ginabaliwala lang pud nako. Pero dili ka like makulbaan pag isa. Makulbaan good pagkalabi nagngit-ngit. Di ba madlok mo mga multo gyapon? Hindi ko madlok. Dili. Hindi ko madlok. Seryoso? Oo. Pero pag ganang manghilabos sila, dira na. Pero halimbawa, makatuo ko ana halimbawa first time na ko sa isa ka lugar niya dito ko matulog. Na-weirdohan ka? Tinuod yun na nga dili ka katulog. Kaya tungod na anak sila. Sa first night, Wala mo kaya may experience. So, ganun may magkabalo na sila. pila na ko nakatulog sa laing lugar ko sa laing. Halimbawa, katong duty ko sa hospital, na construction. First night na ko, di ko katulog ana. Kay Zero yet or naray pila ka minutes or hours? Nay irritation mo na. Nay dili ka maano ba? May mutang. No ba? Ano man, murag kanang feeling ni mo nga ni nagatanaw sa mo nga. First time. Kay murag bago ka ba, murag feeling nako basig nabaguhan ang mga espiritu sa imuha. Tapos, nga na kung may experience ka sa garan. Diba, nanapod ko sa another napod, murag boarding house man siguro to. Nabaguhan dito ko, nakitulog lang good ko. First time. Nga nagapo, hindi ka katulog. Oo ba? Yaw, nindog na nung balibo. Normal lang na, Carl. Pati dire. Dire kay, ay katong first na ko, tulog dira. Oo ba? Di pa ko kay mutang. Pero nakatulog man ko eventually. Pero naging ang feeling ba no? Pero dili ba na? Dili kaya nabaguhan niyo ka sa lugar? What if nabaguhan niyo ka sa lugar? Dili na anjud siya, Carl. Naman gayuban na limawa sa hotel. Nga na. Nay uban nga hotel na bugat yung feeling. Pero feeling. feel na ko sa lighting. Tinood siya. What if sa lighting? Tinood po na yung hotel na karaan dari sa Davao. No, katong D. D. Na siya. Na dito. Pero tapos dili lang po ako naka-experience na po ko. Sige na, istorya daw. Sa mukha yun, hindi balibo. Ako di mo kay ko, paranormal. Pero pag mag-istorya, in the moment na mag-istorya ba, madlock na ko ba, manindog yan pa balibo. Bugat din ang feeling niyo dito. Fear of the unknown, mo na pag-interpret na ba? Alangan. Tanan mga di kabalo sa tao, dito man sila mahadlok. Pero kung makabalo naman, di naman. Di mas na mahadlok. Oo. Pero, ang ako na pong pag-interpretan na kay diba, yan na mo ko nang ginatry ginawa maging skeptical bitaw. Out of sa 1,000 ka videos sa internet nga ingno na tinuod. Pero sa ko anay isa diha or duha tulo na tinuod jud nga di na ma-explain nga tinuod jud na hitabo nya weird jud kay sa balik nilupad jud ang bangko bitaw. Like, feel na ko nagi isa diha nga na tinuod yun wala kita pang-explain di po ko mo-conclude nga multo siya nga gikan sa impierno nga gikan sa diablo di ko mo conclude ba di lang na to ma-explain nga na lang ako nga siguro eventually ma-explain na nato na pero tinuod siya genuine siya kay ang uban mong scientist kay i-close gid nila ang case bitaw na wala lagi kanang masalitag pang patapos ba niya problema na kay kasagaran bitaw scientific explanation lagi niya pare sa una di sila mo to sa Bible mga nga na niya daghan mga events sa Bible nga
actually accurate nga naibaha gyud sa una sa history nga dako gyud kayo, di ba? Na yung Trojan War nga naman na sa kuan sa Greek mythology. So na di sila mutuo. Ano ba kang Tinuod man daw ang Noah's Ark. ang baha siguro. Ambot lang ang Noah's Ark nga ikuan yung mga animals. Kaya halimbawa sa na mga makitang shell good na sa makitaan sa yuta bisag Shell. mga shell ba. So sa may naka-prove sa shell. Nga ang kalibutan daw naagi gyud nagbaha gyud. Oh, niagi ba? So nahimo siya nga dagat for pila pud siguro ka years. True. Mo siguro ang theory pod. Kato pong kuan. Halimbawa magkalot gud ka na yung mga shell. Okay, Basig- mo man nilang basihan ang level bitaw sa yuta nga naga-rise. Or basig nagkaon lang pud niya dito gilabay. Kabalo ba sila anay? Pero daghan man pud kaayog shell good. Ana. Kato pong kuan, kato kay kani lahi ni siya kanang katong video bitaw sa Notorious Men in Black. Kakuan kanang Men in Black. Mula. Yung nasa Pag ginapatan ako nimo. nasa kuan kaning tayo na alien shit nga may tabo, alien phenomenon like nasa nakita UFO nitugpa na tegala sila nga pagkataod-taod naimo doon sila nga Men in Black duha gyud daw na parehaton sa cartoon so na Mo nang sa kuan sa mga salida. similar ato pero dili bida ang Men in Black sila ang murag ni kanang hinahinala kay gitsura kay ang naong murag nagmaskara bitaw nga murag matagak Mga ang alien. naong murag ana pa murag nagapretend sila nga humans bitaw Men in Black yung mutuktok sila niya pang-imbargohon daw nila mga kitay na natagak diya sa UFO na natagak nga murag mga materials nila Lang i-retrieve. i-retrieve nila niya i-kuan yun nila i-interrogate yun nila ang kuan katong naka-witness bitaw tapos bawalan sila nga mo share ya ana sila kuan na nagi something ba so nay kaysa nga na daw duha ka Men in Black gyud daw naka shades naka Men in Black yung gitsura sulod sa hotel nya ingato yung gitsura kanang matagak bitaw na naw nya nagka-pretender sila nga maging human bitaw nakita yung CCTV ba nya dagan kay mga skeptical ba nga ilahag yung kuan ng mga alien phenomenon nga kani bullshit ni kato nga specific video sa halos sila tanan jud ba mingon nga tinuod jud ni siya nga video wala tay something nga pa-explain ani mo to siya mo lang kanang mga ingana nga video murag mga kuano Mga Area 51. no kana pero kanang moingon sila nga ma-explain nila nga kani siya sa further na dimension nga kanang wala ta kasabot kanang i-admit lang gud nga weird siya nga nahitabo pero wala ta kasabot unsa ngana lang pero para sa mo unsa mo tuwag yung kag ghost para sa mo unsa man ang ghost interpretation Spirits. sa ghost Ang spirit siguro. Naman jud na sila. like kung sila kanang like after Pero hindi na mamatay ako makita kay wala man tayo third eye. actually kita daw tanan ay third eye pero sarado Wala lang na awaken. Kundalini kailangan kag experience mong Kundalini Puyan na. di may pagdi na lang. Kita ko daw nag-responsibility. or matay kag psychedelic drugs mabre na siya pero hadlok daw kay na Medyo na good kabalo baka ang Okay na, peaceful na ko ani. Nagdungagan pa jug stress. gani ang pangutanan ako sa mga peaceful bigil ka karon Peaceful man. Mas happy na. Mas happy na wala di makakita og mga spirits. ito ano labadon mo to sa sarili Gani. unsay mga pinaka scariest ni mga wala mo yung kakita at least lang kana sa mga tao nga legit nga feel nimo tinuod yun nilang story unsay mga pinaka scariest shit nga nalunggan sila Kanang kuan, tung na third eye nga kailan ako. nya sa yung story Nga nagalakaw-lakaw ra gyud ang mga tao, ang mga spirits dira bisag nagod me. ay ba sa inya Nagalakaw ni, nagahilak. huh Katong na third eye nga kailan ako. Usahay kay mo hilom raman sa kay di niya gusto magkuan ba. Di niya gusto mga kabalo na mga tong mga spirits nga nakita niya. Nga ma-aware ang mga spirits nga nakitaan daw sila. Niya sila. Kay kung once na timurag sa muko nila tong na third eye ba.
Ah, Ni usahay nga taod-taod istoryahan kami nga naday siya nakitaan nga niagi. ay no. Tapos halimbawa nagtindog lang mi. Mm. Tapos na siya makita niya may niagi nga nabati ko lang ba or lalaki. Mm. Ang problema man gud ato kay kato daw nga site sa una hospital man gud daw to tapos i-convert siya kuan ba apartments Mm. niya kato daghan doon naga-roaming yung mga spirito. Ako apong argument ana kay halos kung basehan gyud imong history nam gyud namatay sa tanang Lugar places tibo kalibutan. tapos naga-wonder lang. Ngano sa ospital man ka magba. Ito daw lagi dati daw tong hospital tapos gimong kuan. Oo. Ako ang pinaka-legit gyud nga story nga mahatag lang gyud si Moha kay isa ra gyud nga nakakita gyud og something nga di na ako ma-explain gyud. I-explain Carl. Nami sa ko ano, gikan mi na grocery sa mama. Kay grade 1 mo ko ani bay. Bro, sa ko memory kay fresh pa kay siya kay di gyud siya sa matanggal sa utok. Kami grocery. Ako mama kay ipos grocery diha. Nya ako nagapalupad ko paper plane. Kay ade kay ko magbuhat-buhat og paper plane ba. Nya, ang mo ang plaster sa mong apartment bay. Ani no? Yan ay hagdanan diha. Karaan Saka? nga balay. Oo, kanang yana kanang ginaingon nimo nga bugat kitong paminaw. Ana. Nya, dulom-dulom. Sige palupad og paper plane. Nya. Nay kaysa na murag nitsulod nagkalit sa akong utok ba, murag weird lang nga imagination bitaw. What if no kung kani akong kay wala pa man nakapasiga sa taas. Nagahipos pa man sa grocery pag wala abot. What if kani akong paper plane pagpalupad na ko ani mo saka ni kalit sa taas. Unya makakita ko gumulto. Nagingay nga na baka nang weird na bitaw nga ni kalit nagsulod sa utok. Nga tingala ko pag ana og paper plane. Yana so ituyo ko sa sagdan. Saka sa ana so Saka siya niya. Wala ako paper plane na to sa taas. Pagkaanan ako sa taas. Dito na ko na-remind ba nga. Shit, oh shit moment ko ba nga. Shit, tama day ako ang gihinala ganina. Madtong paper plane sa taas, punya makita ko multo. Mas tinuod na magigaya niya. Basag di rin ako makakita yung multo boy. Gana good. Yeah. Ang background dito kay white niya, makita ko dyan po niyo kay na may light sa baba, gikas baba. So, kuhan siya nga light kanang sa tawagan na diffuse na siya nga light ba nga at least makita na niyo mo sinitabo sa taas. Yeah. Nga narito akong paper plane. Nga naggahay na ako kay fuck mo na bigid ni kay murag weird naman kay nga kuhan nga pangitabo nga natungnan gyud ba. Nga mo gyud to bay. Kanang nagi ni Agi. Nagi naglakaw sa taas. Kuhan siya kanang tiil bitaw, tiil. Itum kay nga tiil. Nga tiil gyud siya nga siya. Nilakaw siya. Plano na ko no. Itom nga tiil kanang murag sunog bitaw. Lakaw ra siya. Nya sugod na to kay kuan ka nanggahi ko ba kay madlo ko nga what kung kumudagan ko sigukdon ko ba. So tod-tod po ko na ako mga 30 seconds. Nanggahi ko 30 seconds. Kanang mo daw bitaw ka ng wild animal nga igin mo pakita kanang nanggahi Nabuha nga na ini deklat hypnotize mo. Ngingnan ng mama. Asa si Kwan stepfather na ko ba? Asa si Kwan si stepfather asya. Tama og Davao Carl. Ano man? Nalagi tao sa taas. Kataw-kataw pa so good daan ko palagi di mo tuo yawasan. What if na mo ka dito? Takabalo si may tabo ba? Mo to murag kataw-katawa akong mama pero nakulbahan na gud kay otro pag talawan. Bata pag dito. Gani. Nadipod ka mga tik. Asya, wala man. Isa-isa na mga kabinet dito. Wala gid mo makita. Pero wala yung kay kanang story gud. Na ko'y first hand story. Mga tik-tik. Natoy times na nakitulog ni sa akong lolo. Tapos magbuntis akong mamagod. Tapos akong kuya nakitulog sa balay sa akong lolo, which is tapad lang. Tapad lang balay. Sa magpayag-payag. Dili, kuha na. Kasi simento na siya. Simento sa ubos, sa taas, mga kahoy. Tapos sa mga balay,
mga pulo lang siguro katikang distansya, mga balay sa bukid ba. Nalagyo po ang balay. Tapos patulugay na ko. Galit lang og kasagit akong lolo. Patulugay na gud ko. Tapos natingalan na lang mi nagsagit ng lolo. Nasa ingon niya. Kinsa man ka? Ay diri, nagkuha sa Sundang. Yamas niya. Yan mo di ay nagtingog-tingog na sa atop. Dili siya di maklaro man kung tapak sa iring kay gamay raman. Or gamay lang gud nga sounds. Tapos murag tamak mo yun sa kitang tao ba? Mo na siguro to. Isog na kayong lolo. Tinood yun na dito sa mua. Ganyan yung mga tik-tik ba? Or Kuan murag wak-wak. Wak-wak. Tik-tik. Tik-tik na sa Ilonggo. Fuck. Pero nakita Tapos, gini mo or imong lolo lang. Akong lolo kay kabalo na siya kay mo man ang gikadakan nila. Tapos ato pagkauman ato na mata naman ang pamilya dito sa Pikas Balay, tamang balay tapos pupong angkol na na balay. Kapag kauman ato nagsunog na sila gligid. Nga din na. Mo daw na sakit daw na sa ilong nila. Nya sakit sa dalunggan magbaid daw mo. Sundang. Piso mo daw ta. Piso. Ano mo? Silvers. Yati. Bata pa ko ato like wala pa ko ata na grade 1. 5 years old or 6 ano. So mo tayo mong first hand experience. Nga physical good nga nagid ko experience good witness. Pero ako rin pupunta na nabagyo namatay na nga buntis or nakuhaan yun nga kana. Wala, murag skeptical. Namumutan lang siguro na sila. Humutan sa bata. Humutan sa bata. Napaman sa sulod sa pipi ang bata. So humutan sa pipi. Ambot nila. Basi kuhan lang siguro. Or ginabisita ba? O tanaw-tanaw lang ba? Murag ka ng ma-arousal ba sila? Diba? Di po. Kana po. Although murag mas legit na ganit siya paminaon. Pero kana skeptical ba kung anong ato mga sa buntis. Murag something maingganyo sila magtanaw lang o magsilip. Ambot lang. Ikaw yung anak ka? Di ko. Umot ba sila? O di ba po ko tik-tik? So normal sila nga tao. Tapos napod isa paranormal siya. Usually ang bata makakita pa man yun na kung manghod sa una ba ba't gamay pa mga burn out ba makakuha nila tudo nila iwas creep to sige imagine manghod your ako friend bata pa to hilipod burn out ba tago-tago mina kuan ba sisag tudlo ayaw pag magtanaw gani kag tao nga ni ba tanaw maging ana po yung pantanaw Mursag na nag-istorya siya. Na po siya na siya kinatanaw nga tao gud. Wala. Tanawa ang mga bata kay murag usually. Di kaya ako murag na pukaw sa imong gingon ba murag naapog ko nga na nga friend zone nga makita ang ko zone na. Pero pag nako di na ko siya makita. What the fuck? Murag na kay nga na memory ba niya ginatry na ko recall bitaw. Sa ana daw sila, mabot lang tinuod. Pag bata daw di murag napagyapon ng spirit jud wala pa na kuan jud ba fully assimilated no ang soul sa lawas. So para si mo napa siya bond sa other dimension siguro. So dili pa siya matured ang lawas para maka gunit sa soul. So makakita pa siya laing soul. So ang imo pag-interpret pag mamatay ang tao mo wonder yung soul mo gana. Nagya po yung soul yun ang lawas. Ako ang pag-interpret no kay kuan siya mura siya bullshit rin mong istorya na wala may nagingon kanang riolingaw rin istorya gud pag Halloween ba. Halloween special. Real talk lang ba kung paistoryahan niyo kung bullshit na kung teorya na kuan siya kanang mura siya kana bitong nakasi sa lugar nga kanang
lain kay mong energy bitaw, yung frequency ka ng bad trip kay ka. Murag na something nga mabili na sa lugar ba. Ay, more curse ang tawag. Oo, di po siya curse. Nay, Siguro pwede siya something matawag curse nga. Pag napay lain tao mo ato diha, murag madakop niya gamay mong kan ba, vibe ba. Pero dili necessarily nga ikaw nabilin ka dito, nang mabilin na nimo siya ba. Vibe na Murag karmic shit ba nga mabilin nimo sa murag na karmic footprint ba nga mabilin bitaw nimo dito nga lugar kay tungod kay bad trip kay ka. Ana siya murag siya curse siya gamay. Pag may istorya kay ngani ba kay skeptical mo may ngana pero manindog gyud ng balibo. Kabalo ka tong experience nako sa boarding house naman ni Wiwo so na. pa. Kuan Asa ka tong nag-set ha? Wala ako nag-shot. Nalabot Dito. shot ta. Grabe kayo to. Asa to kalagan mo nag-shot dito. Itong nga si Ante ba? Ha? Itong nga si Ante. Alay man to. Ay kadagan po to. Naglibog po ka asa to. Dili. Kando, kaning hilig ba kay ko mag-produce og music ba? Try ko Gita-gitara. Oo, nakikibuhat nga kanta. Nya nag-record ko niya. Nagrilyoy po ko sa una. Tambay ko sa balcony bitaw gagihapon na terrace. Terrace first floor. Terrace gyapon na. So neto ko sa terrace. Kayo ko dito kadali gitara. Nya. Murag natoy kuan natoy taligsik siya ba? Na kilat-kilaton bitaw nga na ba na sa lain ng panahon. Kilat-kilat. Tingala ko kilat-kilat karon kilat-kilat totoo kilat-kilat. Tingala ko na prolong ng kilat-kilat nagana-ana nako. Prolong na sa bang sige nag-ano bitaw. Nya tingala ko green nagahinay green nga. Nanay naglutaw nga kuan something sa land. Wala niya ginamask niya yung sarili sa lightning ba? Diba na? Mura magkanang sa mga salida. Oh, putang niya ba? Gibay. Yawa, abin mo salida na. Gago ba? Fuck ba? Kanang maro kay siya. Ginamask niya yung sarili sa kuan sa lightning. Pag-anan ako, mura kong na-hypnotize ka dali ba nga ni Agi bitaw siya. Okay. Kung unsay mo makita sa salida, coach. Unsay mo makita sa salida, flying saucer. Yung ana gyud nasa langit ba kanang ana lupad ra to quad guard. Nya ang naka-weird sa kuha kay aside sa visuals nga paspas kay siya nilihok na ana sa didto. Ang nasa kong utok ato nga time kato split second mga 5 seconds 5 seconds siya niya. Ang nasa kong utok wala ko nagpanik. Ang nasa kong utok kay okay ra na kay nag-surveillance na sila. Pero nasa gina-brainwash kanya ba nasa nagapasa bitaw message. Message ako nga nagakuha na may dire, nagatanaw ra may sa palibo ay kadlo ko kaya. Pero feeling ra nako na sa pagkauman ako experience. Kay pagkakita na ko nag-ana gyud ko. Okay ra kay nagkuha na surveillance na nila ginatanaw ra nila unsay ko naga-check out sa Senate Tabo raw. Unsay surveillance na ba nga nga surveillance yawa. Isa mo na nagkataw. Sige alien to. Wala ko kabalo ba na ako kayo nakita. Basta nakita na ko ba tingala ko green yung color kana bright kay nga green nga. Ang panit niya ang green mismo or yung lights. Kuan siya no, parang saucer siya. Nya dagan siya green nga tuldok. Nya nagatuyok siya gaano. Murag ka nang sa salida lagi lagi ba. Kanang vampire. Nagamask siya sa kilat ba niya. Kilat na pud. Nya pag pila ka seconds tuyok siya agi na pud diri. Nya kana bitong pareha sa kana masipa bitong kita ng Pokemon kanang Rockets bitong nga team. Di ba malagpot man sila. Labi pa tong buhok niya. Di ba to sa last nga part nga malagpot siya. Ay siga. Wala mo ingato ba ingato. Kanang ana siya. Ana ro. Yogi. Wala sounds kaya ato effect ko. Ako nagngangar ko si surveillance. Kung say surveillance na ba rin ato nga surveillance sa mga tao wala on. Mo to pinaka fuck up lang ko niya. Gina-story no so mo to sa imong sigarilyo. Ambot kaya di mo ko nag-hallucinate nga klase nga tao wala mo kay mental problems. Ang mental problems na ako kay kuan ko. Kana. Stress. Pero wala ako nag-hallucinate. Pero mo tong pinaka fuck up din ako nga first hand experience. UFO. So okay. Yes. Tinuod ba promise good na.
Pero wala ko kabalo kung alien to kayo kung nakita. Ikaw mo to kag alien. Wala ko man food ko ka-experience. Wala kayo na-experience. Pero feel lang ko, tanaw ko sa langit long enough na gyud kay makita ng something. Busy sila. Ako pang argument na anong ang ila mo ginaingon kung napay alien anong kung sila pakita. Nya ako pod ganun pakita ko man sila. Pa daw sila, Carl. So 100 ka tao nga makita nimo. Isa ana multo daw. Spirit. Ang sa creepy ano gag. So 100 ka tao ni mga makita na ang 99 na tao ang isa kay sa bukid po no kanang pagdili daw mo tubag og may gabi katalo di ba mo na na tigulang sa mong buhok sa baryo ba yo so mahadlok jud mi ana nya ang tigulang na magagayo ayo bisig bias na pagkayo mo gas gina-discriminate ni mo ito nga lagay kay tigulang uy kita matigulang bing anan lain ba na ko kay siyempre kay panagsarap di man pud namo kay lakit tigulang na ba kay batanon pa kay mi mahadlok kami tigulang nya di pa siya ilado ba panagsarap po siguro sa gagawas gani what if loner lang yun siya nya lain ba ng mga tao sa bukid no kay judgmental kay kanang feel kay nga tinuod ang ilang ginaingon ba nya wala ko sila evidence good nga multog false accused to kayo gani gas ang loya sa tigulang sa ba siya gibuhat mo wala na fear of the unknown na ba gani di jud ka balo so para sa mo ha unsa man kanang nakay sa tanang tao mahadlok mo mamatay ko mahadlok mo mamatay na real talk mahappy ko no naman part man ko sa life na kailangan nimo i-fulfill para makumpleto ang life oo magana siya masya ganang eskwela ka ni-graduate ka di ba mabayo ka sa imong creator pero ang problema ko ang sa mabilin loy no mo pud na ako di ko marag mahadlok mas more masad ko sa mga nabilin pero feeling mo na bagay mabilin eventually wala magyud kay pare man tatanan tulungan tama na pero ang pasabot na ko na solipsis nga pagka kagets ka sa solipsism na philosophy isa yung pagkabalo nga kami tinuod ni what if figment of sa imong imagination what if kanitanan kay matay na ka pero flashback lang ni ay oy nga na magyapon di ba tinuod mo flashback na flashback magyapon sa innocence kay mamatay ang gyapon inevitable na siya may tabo so moral tag mao gani na sa science gani nga naman nga ang ato ang sense of time kay distorted daw na illusion daw na actually nahitabo na tanan karon nagatabo nagatanaw sila sa tuwa mo nang distorted na bali set na tanan ba nagatanaw ra ta kasi nahitabo ana ra ba feel kay na to nga in control ta ba pero actually nagatanaw ra ta sa nahitabo ana ba diba so in a sense pud dili siya valid na mamatay ka masad ka sa nabilin masad lang siguro ka kay wala siguro wala naman kay labot oo wala naman kay emotion wala naman kay utok tama pud og kuan pud kaning mao naman gyud na kaning end naman siya sa world nimo so mao na siyang end sa imong world weird kay siya sana pag-explain na kali lang kay na world nga moha na world nga ako ang argument mong good unsay color sa orange kung wala mo tan-aw magana po bagets ba siya nga philosophical question panalitan mo tan-aw kag parrot ang nakaingon kag parrot ang ginatawag nimo og parrot actually ang word pa lang gani nga parrot di man siya mo ang object mo nakita kaya ang word naman to sound naman sa ba gihatagan nimo og meaning tapos actually ang parrot nga imong ginatawag nga parrot nga binimong absolute shit nga nakita gini mo nga absolute yun na siya light na siya pero ang tinuod nga parrot hindi mo na siya makita kaya ang ma-detect kasi yung mata is light so light particles na siya nga niigo sa actual thing pero ang tinuod nga actual thing wala ta kabaloon sa itsura niya so ang punta na unsay itsura sa parrot kung wala nagtanaw wala tao nagtanaw unsay itsura na niya marag bata nga what kay alamag
Oh, murag nga nang kuan ba? Murag at the end of the day kita tanan murag nag-witness ra tag some illusion bitaw sa atong life nga ni ginabay na to ba. Theory. Di siya actually theory gid kinang murag na siya Phenomenon. murag lahi sa nga dimension sa truth bitaw. Magets na nimo. Hindi rin. Kang murag sa kung walay mo tanaw sa orange kay ang paniki yung tanaw sa orange di na pare sa atong pagtanaw sa orange. Ang cheetah mo tanaw orange di na pare sa paniki ni tanaw orange. So kung walay nagtanaw, walay cheetah, walay paniki, walay tao, ang sa itsura sa orange. Mao na. Nagets mo. Mura siya non-existent. Mura siya makapanindig balibog siya nga pangutana ba nga maka-question ka sa reality bitaw na to. Sa subjectivity sa atong kalibutan. Naka-theory ba nga kanang itong kuan. Paminawon niya akong teorya niya. Iingiwan sa imong kuan tubag. Naka-theory ba nga nganong ang mga tao mas makitag multo sa bukid. Feel niyo valid na siya akong premise. Kay hilom. Hilom nga sa ida na. Basi dito nila gilubo. Ang mga cryptids mo to mga werewolf, mga creatures nga wata kasabot. More na sila sa bukid. Naikuan na yung katong mga makita na to ba? Nakitaan sa TikTok na halimbawa mga minsan ni ibon ba? Nga walay feathers. Walay mga pagkalupad sila. Murag maalaan sa tao nga murag tao good. So mura sila na misinterpret nila na nakita. Halimbawa nakoy nakitan bear nga wala siya panit. Creepy din siya, hadlok din siya mura sa taong. So mo to yung mura siya may misinterpret sa tao. Mo na mahadlok siya. Ang wakwak gani kinaat pa daw na mura siya hadlok nga kuan. What if creature siya ba nga kuan kaning wala lang nimo na kuan. Wala lang to na explore. Ang mga wakwak, mga Bigfoot o mga werewolf. Yung ano yung Serena, no? Kana po, Serena, no? Tigdig ko mo to. Serena, feeling na ko kay mga dugong na. Serena? Ay, mga Shukoy. Kana mga abinilag, nagmalikmata lang, good na sila, good. Dili, yung ano yung akong theory. Kay, makita mo sila. Or seal. Basig seal na ba? Na misinterpret na po sa tao ba? Grabe na po na seal eh. Makailam, siguro kag seal siguro. Siyempre, kay ngit-ngit man good. Misinterpret sa mga mangingisda. Pero tunod ka ang Serena. Dili ko mo conclude na po. Pero para sa ko, na something wala pa takabalo sa ilalim sa dagat. Ano lang. Ang uban mo conclude sila nga wala gid kay wala nakita. Wata ka balo. Dili pud ka nga to akong theory pud. Unsa man? Nga kuan lang to. Na malikmata na pud ang mga tao. So para sa mga tinuod gid. Dili man. Sa dili. Wa man fantasies lang sa tao. Fantasies lang. Siguro. Fantasy ra gid siya, so skeptical ka. Pati wakwak. Nabudbudibud na kumukuhan. Ang mga werewolf o mga Bigfoot. Mula po. Mga kuhan mo sila? Katang-isip lang mo sila. Katang-isip lang sila. Dito, basig. Pero gusto sa tao ba? Pero ako pang isa ka theory ba kay makita ito sila. Kabalo ka ng theory nga ang mga plants na sila sariling universe. As like sariling community. Like ang plant dere nag-communicate na abi na tog mga patay na sila mga kuan pero organism. Nag-communicate na sa plant dito. Na sila sariling parehas na to. Environment. Maka-feel po na sila na sila sariling version sa pain, na sila sariling version sa time. Kaya kita paspas kay itong time ilang time hinay man. Pero actually makita nimo nagakuan man sila. Kaya murasag nag-interact. Para nang naihayop nga nagakaon sa isa ka plant. Yang isa ka ang plant murasag nag-release siya mga chemical sa air
nga ma-alert pud ang ubang plants niya, ma-alert pud tong ubang predators atong nagakaon sa iyang animal. So ma-attract tong animal nga predator niya. Kaunon tong nagakaon sa iya, nga na ba? Nya murag gina-warn pud niyang ubang plants, murag nga na ba? Version na nako di na kay siya accurate pero murag nga na ang sense ba nga nagatinabanggay na sila ba yung mga plants. Guys mo. So actually tinuod na science gid na. Nya, ang ako pong theory, what if ang plant nagakos na siya hallucination sa tao? Nga pag niadto ka tong lugar nga daghan bitaw kay kagubatan kayo, nya dili ganahan ang plant sa mo. Ginapa-hallucinate kanyang nakay nakita nga mga hadlok kay para sa mo. Kay di siya gusto madisturbo. So pase ka kay nakakita mo, fuck unsa man Tapos mga ingnan nga encantada. Oh, nga na ba, di ba? Guys, mo? Nga na ba? Nasa hallucination ba? Ito na boy point. No? Mo na akong point. Nga naligaw. No, ginaligaw at tuyo. Kaya para sa to, binutog patay nga naman ginong assumption sa tao, marurog patay ang mga hayop, ay mga plants. Non-living. Oh. Nya isa pa na ako theory, what if kanang mga moto kag alien? Dili bod. Aywa. Ay. Nga naman. Para na tayo istoryahan. Para tayo di ba kumutuo. Adi ka ma-convince yun. Hindi pa. So out of billions of stars, wala gid kita rin nag-exist nga intelligent. Pero mo to kag alien ba microbes, kanami yung microbes nga alien. Nga dili taga dire. Oo. Halali ma-discover na sa asteroid. Oh, tinudong po ng asteroid. Oo. Mo to kag alien creatures nga dili lang intelligent, dili lang sila bright. Siguro na somewhere, pero dili pa rin nato ka bright o advanced. Advanced pa dito. Ay na sense Mas kanang advanced sila. I mean makalupad ta, makadto ka outer space. So para sa mo wala gyud gi alien. Wala ata. Ayun. Wala. Basig into one of us na siya, no? Basig one of us na siya ba? Marag naka-camouflage na siya ba? Oh, nga na po ako. So nito kag alien kung nga na yung wala lang, isip-isip lang. Pero wala man. Kasi siyempre, normal naman tao na hindi na makadetect. Diyos ay. Ako mo kung sense nga mo to po kog alien kay pero kung sa una binatog kita rin nag-exist. Uy, naday silingan, laing tribo. Okay, kita rin nag-exist. Uy, napalit silingan, laing country. Uy, napagin laing country. Nga na ba ka na nag-conclude ka nga wala. Nga, murag ang universe na siya iyang sariling way nga mo. Atik lang na napadi ay kanang murag gina-full kanya sa imong kuan ba bini mag-ikaw ra. Pero ano mga scientists na mo conclude sila nga kaning part sa kalibutan walay mabuhi diya nga creature kay wala may tubig, walay kuan nya. Ug ana nila atik lang na gyapon nabuhi dia nabuhi sila ato nga condition mismo. Nag-thrive sila at magana good kang hatagan kanya illusion nga imposible ba. Kay constrained kay kasi mo ang mentality nga murag ang imong makita na kay imong sarili ra ba di mo makita nga ang pattern bitaw. Kasi mga microbes ra na nabuhay. Siguro. Di po ko conclude kay wala akong puga nakita. Di lang ko matingala kung na lang. Pero ako apong theory. Ang theory na po na ako kay what if kanang gilingon na tog multo. Muna ng mga alien ba pero like sila dimension kandi kay nato sila ma-perceive ba. Basin. Gani. More interstellar. Wala po na ko sa naman nakatulog ko. Unsa mo ang interpretations dreams? Kanang nagadamgo bitaw mga tao. Siya kanang chambara. Kanang naiuban nako exact experience na gisearch na ko kung anong unsay interpretation makakuan kag bitin. Oh, di ba warning man na sa murag na say may tabo sa imong kinabuhi nga mag 360 ata. Mo ba? Na mausab sa imong routine. Murag nga to. Kadagan mo bugo nagdamgog bitin ko nya wala ni tabo. Pero siguro na chambara pod. Gani na nakulbaan ako po lola nagdamgog. Nga na gani kanang murag na daw something may tabo. Wala man din ni tabo. Murag nga na. Ako murag
isa ato nga pagkaugma to mo na jud dito na assign ako dito sa Tagum. So nausap akong kan Okay. environment, akong routine. Dili na siya dari sa ano ba? Davao City ba? Mo ang basig timing ra pud to. Ako pagkasabot mo Tapos matandaan mo gud imong damgo. Kung sa imong natamdamguhan. Ang ako makainomdom ko kadali. Pero tod kay makalimot na ko totally. Nya lisod na kay siya i-retrieve. Ang last naman before man ka makamata mo may inamdaman nimo. Pag dili nimo siya i-remember, pag mata nimo, pagka taw-taw na dinagin nimo siya ma-retrieve. Kaya ang theory ana mura mang daw kag naga-stream, dili na siya something naga-recall or naga-make up kag story. More on naga-stream ka sa imong somewhere sa imong consciousness or interpretation nimo sa reality, maglay siya nga dimension sa reality nimo. Fucked up yun. Pero maninga pud ko sa samdam ko. Kana jong fever dream mo. Ay, wasa gud na fever dream Kanang gamay nga lingin ng mudak ko. Ano say gamay lingin mo dako? Dili lang ko nga na dagan pa di ay. Gamay lingin mo dako. Ako gets mo gini. Mura gamay nga room nga mudak ko. Mudak ko siya. Ang mo ang room nga ginastayan, natulog ka, kalintura ka. Kalintura. Tapos murag ko siya, tapos gamay na po. Mo nang fever dream daw. Mo din na. Normal lang daw na. Na-explain ni mo. Nakuha na siya sa DNA na to. Na-explain ni mo ang feeling, pero naglisod ko explain na ba so nga. Mura siya feeling no, pero di siya necessarily literally ni tabo. Pero lisod explain. Pero ingat ang feeling. Ang dako ang kwarto tapos nagamay. Gana sa ba? Yawas niya. Wala kang lain gino. Matingal ako bata pa ko mauni hindi ko na ko. Gihapon Kurag existential ka kadali no. Tapos tulugan ra gud nimo gud. Mawala naman siya. Kinag yung naga-effect ng paracetamol no, lamyas paminaw yun. Kinang gudata. Wala pa to yung paracetamol na yan. Ba? I mean, kanang aqua ba, kanang kalintura bitaw ka, yan, effect ang bioflu, lamig is paminaw ba? Singot daw ka. Kasi kag prutas. Kanang kalipungon niya matulog na ka. Niya. Paracetamol yung anak. Ganahan ko sa feeling nga mo, ma-retrieve bitaw ka, kanang nibalik kag saka ba? Ang hinakadlo ka na ko, kaya kanang, usahay lagi ka ng, pag matulog na ba, murag feeling ni mo, murag mamatay na ka ba? Kaya tungod kay mawala mo mong consciousness ba? Mamatay ka. Murag mo nang feeling siguro pag mamatay no. Kana jung mapusil ka ba mo tinuod no? Karag yun ako. Ako pinakagrabe ka dili pusil actually kuan buaya. Pero kabalo kon sa nitabo. Natulog ko niya. Kuha na siya split second na siya nga damgo ba yun. Hindi siya pusil pero buaya siya nga tinuod kayo. Yan na daw sa kong tiil nga padung na siya mo pa ako. Siya ba? Sipa lagi ng electric pan ba Layo kay gilagputan. Layo kay gilagputan ng electric pan. Ay, Sakita sa tela to to? Tinuod lang pa daw na ka nang mag-jerk man daw ng tawag. Sleep jerk. Kanang sa DNA daw na sa tao, sa anong ancestor sa una. Kanang matulog sa kuan ba? Kanang mahulog punuan. Gets ko. Makuratan daw na ang atong ancestor sa una. Tama. Kabalo baka. Pero ang ako ba murag ang ako nga nga reaction no times 10. Sukad nagpahilot ko, feel na ko na inatarog ato sa utok ba. Di na ko magpatakag pahilot ba. Ako man po karon before ko makatulog. Makirat. Di ako sauna himo siyang murag sauna. Mura siya prerequisite sa ako karon bago matulog ba? Kapod. Pero I mean sauna gyud na 2 times, 3 times ang anaram gyud. Nahimo siya mga 20 times. Paghuman ako kagabi. Paghuman ako pahilot dito sa particular lugar, nagpahilot ako ba. Pero wala special service wala happy ending. Ang naghilot nako lalaki ba kanang giduot gyud niya ba. Nya maulaw bitaw ko passive ron ko nga tao sa una, hindi ko mareklamo ba. Kaya gwanta ra pud nako nga sakit na gayo.
Giduot yun niya ba nga grabe panuhot ni mo boss Gilamian niya kuan. kaya kang sakit ko gaygon niya gagbantaran ako ba nala to sa nahuman na lang paitlot tingala ko tagagabi lahi nang ako ang sige na ko gingana ba murag ka 20 ko may ngana bago ko makatulog Wow man. pero naulian na siya kadugayan mga nahimo ng half nahimo siyang 1/4 karon murag nara ko sa 1/4 Murag nag-send siya message nga patulugay na ka. ingana urom ginaurom ka Pila na. Labi na, makamata ka ay, ang orom na ko, regular siya. Pag first time na ko sa isa ka balay. so diri Sa sa urom kalugar. ka giurom ka diri Murag, fuck dara Wow. ato, dara. pero makaya nimo kaya ka Makamata man ni noon. ginaunsa nimo Na orom, positive gay ko na orom ko dari. Murag, half open, 1/4 open or 1/8 open Okay. ang mata. nga na magina di ba Tapos murag na kayo makita na something. wala ko makita Na magkuhan magud ang mag-register sa imong auto kay murag hadlock siya. kana lang Halimbawa na sanina nga nakakakangar. Ingana ko katong sa boarding house namo first time na po dito. Ay kuan ba? Najud na permanente. Oromon gid ko ana basta first time na ko sa kalugar. pero di na after wala na ako Wala na. Murag kuan na siya initiation sa mga multo. Oh, murag usahay mag-expect na ko ba. Katong sa Tagum sa hospital na pud to. First night lang pud. so sa pwede bang inalam ko magurom ka Ngayon sa nga na yung di lagi gapon ka kuan. kanang 1/8 open ang mong mata, magkakita kag mga maka-imagine ka ba? Yung murag na yung nagatanaw gud gyapon. no Negative nagadam ko na ba kanang nado asat Dari wala na ka. Nagi times nga urumon lang yun ko. Ano lang. Dili it's necessarily pag ura ko diri urumon dili. Say nagi time nga urumon lang yun ko. Pero ako usually Gino sa mo pagmata. wala lang. Murag kabulan ako kamatag gyapon ko ani. Pero magano ko magsabagod yun. Mo ba? Di ko katingog eh. Makatingog dega di ko katingog. Matingog ko. Yo say. Usay Di po kumutuan ng ginaingon nga lihok ko na daw nimo ni. Lihok ko na din mo imong toes. Di mo nimo malihok tanan, di nimo malihok tanan. Pero sa ko makaya. kumutuan niya. Lagay ito yung once nang gipukar ako sa kong kuya. Kana noon mamatay yo gana kay naman ipukaw sa mo. Oo. Sumura na yung experience sa urom. Oo. Usually jud na basta pero pag mga hotel nga nindot wala. Siguro. Wala ka palo, nindot na tanawon pero na something nga something. nagmayo. Sig na po nagmayo. Ako among gyud sa urom kay masyag na siya nakay panic man gud murag ang panic ang nakapahadlok siya. Murag pareho lang ginaingon nila nga you have nothing to fear but fear itself. Murag ang fear po ang nagapa-fear sa mo ba pero actually wala may nitabo anang di lang kakalihok kay na half natulog ko ng utok sa una nimo. Pero ikaw kay nagapanic mo ka so naga-make up kag mga shit ba. Normally ana inom lang man sa tubig. Oo. Dili ako ang tubig lang yun ang akong kanana. kanihat Katulog na ko balik. dili ang akong trick by para makamatay yung ka totally sa urom. Kuha na siya kanang ang ako aram kung makontrol sa urom. Di mo gina ko malihok akong body pero makontrol na akong ginhawa. So mag-gets yung mga asa ko padulong. Yan sa magunsa man ka sa ginawa. Kumuotong kag dugay kayo sa may metabo sa mong lawas. Diba? Mabawi siya. Mapugos ka so di ko mo recommend niya pero mo gini nagagana sa ko kay katong toast daw katong ano ni mo finger di mo gini mo gana kay di mo nimo malihok murag layo kay siya nga universe mo sa ko. May gina kuha na ugat. So ako lang okay gusto ko mamata di ko mo ginawa og kuan mga 1 minute so more tong conscious. nya kadugay na kamata na ko ano ba mugana gid siya ba promise mugana 100% formula na siya pero pangutan na worth it ba siya ang imong pagmata nimo na bugat kay paminaw maragyapan matulog kag balik So ko murag sa nasanay na
Pagkamata, tulog balik. Di ba? Kaya bukat pa yung paminaw pag-urom. Di ba? Pero pag ingana, bago makamata na ko, fermente man ako, tapat ang tubig, inom ng tubig, wala Tawig. na. Balik na. Normal na. Pero dili, kaya na siya, kaya ikaw ningon mong ka nga, pagbalhin na maglugar, makaurom ka. What if tungod to sa imong biyahe, kay kapoy kayo? Dili man. Dili po. Mo ba? Usahay nga ako ng duol lang. Okay. Pero basig na lang kay certain phobia sa lugar. Dili po. So spirits, ganyan yung explanation. Spirits. Ano jud ako, paranormal jud. Gaga skeptical kay alien nga ikaw spirit or galit ka ron yun. Ay, ang tinuod man budang nga natin soul ang mga tao, Carl. Feel na ko ang soul kay isa ramang good. Isa. Unya dili man sila makalabang. Dili nga ni. Mura tag ikaw kay more Catholic. More kuha na siya ha, theoretical bullshit na siya. Catholic mo na yung pag-explain ay mong kuhan siguro sa world. Christianism. Oh. So kita, maratag part ta sa consciousness sa God, ginatawag nimo God wa. Pero dili ta separate siya. Magets mo. Kaya maratag say different organs of the same being. Pero at the end of the day, maratag ikaw ang dalunggan, ako ang ilong. Pero actually isa ra tao ta kabalo. Nga na akong pag-interpret sa kalibutan. So, pag mamatay ka, dili nag-make sense ako nga na soul niya. Siguro, ba't lang, hindi kinako siya mag-gets. Mga ka ng mga reincarnation. Kaya nun, kay ma-incarnate ka, mawala yung ilong. Hanapin bagong ilong. Siguro, na incarnation. Di ko mo to nga, like, matay ta nga, mawala yung gito. Ang consciousness ba? Feel na ko, mata na ka as lain na po. Murag sunrise, sunset. Gamay pa man. Pila na lang ka-seconds ato, minutes na mabilin si mong utok, mamatay ka. Wala nga, unsa? Nga, conscious pa yung utok. Bago ka mamatay, totally. Di ba, flashback mo daw ka na. Mano yung pasabot? Magnapa dyan na gamay. Masyad ka ng guwan ba? Nag-shutdown. Wait, there's one program running. Forced to shut down. Napay-residue. Forced to shut down. Kapoy na kayo, putang niya. Kapoy na kayo mabuhi. Gago. Tama. Sakit na kayo. Open. Pero ang interpretation sa uban sa death ba kay mura daw kag nakabuhi sa goat king sapatos katong kay babilib ito. Mao daw. Mura kag abi nimo hadlock siya nga thing pero actually mura kag na-relieve ba. Mao ba na sa kon? Mao man pud ang sakit lang jud ba kanang the moment. Pero no, ang transition lang no. Pero di po sila itong encourage kang magpakamatay mga tao, no? Hindi, kuhan lang. Lingaw, magapang mabuhi. Kaya experience, good. Isip-isip lang ba? Wild thoughts. Gani. Kaya actually, di ba, kung naunaw mo ang kinabuhi, made up of suffering, naman yun, sa kung saan mo. Murag ang essence niya, suffering. Nag-eskwela. So, kung mauna yung mong pagtanaw. Saan nga pagtanaw? Kung perminte ka suffer. Pero I mean, ikaw, wala ka suffer. I mean, you suffer po, good. Pero, bawion na po na mo sa happy ba? Oh, murag ang pasabot na ko. Reward na lang. Pasabot na ko, ang happiness is naka-relieve ka kadali sa suffering. So, pero everyday nag-suffer yung ka. Yeah, murag, pag makaana ka, mo to ang happiness. And di ba, pareha na, nag-crave ka something. Palitan na ice cream. Para lang maundatin. Kita, wag yung kay kwarta niya. Gusto ka mag-ice cream. Para maundang imong suffering. Nag-suffer ka kay sobra na ka-excited o nag-crave na kag-ice cream. Kaya pagkaw niya mag-ice cream, ay, salamat. Yung mabalik na po, lahi na po din mo gina-crave, di ba? Suffering na po. Di ba? Nga na, basabot ba? Suffering. Nabuday nga na din. Maman ginang point sa Buddhism mo na philosophy niya. Like, for example, nag-eskwela ka karon, what for? Suffer na food. Suffer ka kay para eventually makatrabaho na ka. Graduate ka. Graduate na. Yeah. Trabaho na pug ka, di ba? Lumiyas pa minang katrabaho na ko niya. Nganong nagtrabaho man ka para makapalit ka certain things. Sweldo. Sweldo. Pwede din ako suffer na food. Nagausan ako. Maragya po siya kuhan ba? Maragya po siya iyot ba? Nga lang, maragya po, nagabalik-balik mo ng pattern sa universe ba? So in a way, nga na,